Pangan gini siya mga kaistorya aron sab kuno mo gamay gid kuno ang atong bayronon. So maayong adlaw na usab kanato mga kaistorya. Ani ano usab ta karon no sa ato ang bag-o na usab nga vlog reaction kabahin ini atong mga panghitabo sa ato ang nasod nga Pilipinas. Ang akong ihatag kaninyo diha karon mga kaistorya mao kining bag-ong balita no. Mo kini matawag gid ni siya nato og maayong balita. Kung matinood ni mga kaistorya, diin ang NGCP o National Grid Corporation Philippines palito na no nining Maharlika Wealth Funds ni Bongbong Marcos or i-invest nila doon na sila yung mga share nga pagakuhaon nila aron sa ilang makita o makuha nila aron mugamay ang bayranan nato no sa kuryente. So mahitabo ani mga kaistorya kung maayo ni siya nga balita nga mahitabo gini siya mga kaistorya kay nasayod na magkikita mga kaistorya nga ang kini atong kuryente medyo taas-taas gini bill no sa ato ang konsumo nato. Mga kitang mga ordinaryo mga Pilipino, mga kaistorya nasayod kita nga mausap ni nga dako ng suliran no, mga problema nato ning sa kuryente kay taas-taas kining atong bayronon no matagbuwan. Pero karon nga atong ihatag nyo nga reaksyon mga kaistorya bahin ining pagpalit sa NGCP sa Pilipinas nga kining gitawag og Maharlika Wealth Fund. Nga kining Maharlika Wealth Fund mga kaistorya usa kini ka investment nga strategy ni BBM nga anha niya gibutang ang mga pundo o sa mga proyekto ana dia kwaon lahi ni siya nga investment murag separate ni siya mga kaistorya no sa kining budget gyud sa kining national budget kay kining Maharlika Wealth Fund mga kaistorya ato usa ning basahon mga kaistorya no dinhi sa Google nini sa Wikipedia atong basahon mga kaistorya no. Ang kining Maharlika Wealth Fund mga kaistorya giingon diri nga also known as Maharlika Investment Fund nga gitawag usab og Sovereign Wealth Fund for the Philippines nga diin gimanage siya nga gitawag og Maharlika Wealth Investment Corporation sa Pilipinas kini siya mga kaistorya diin niingon diri nga the MIF is the Philippines first sovereign wealth fund. It will be allocated across a variety of assets. So mga assets ni siya mga klase-klase ni siya mga asset nga gibutang diri nga kini nga mga investment mga kaistorya nga including foreign currencies. So bisan sa mga laing nasod no nga laing mga panapi diri sad nila gibutang fixed income instrument, domestic and foreign corporate bonds, commercial real estate and infrastructure project. So mga dagko kini siya nga kuan mga kaistorya no pundo nga gibutang dinhi. The MIF is expected to generate returns that support the government's economic goals as outlined in the medium-term fiscal framework, the 8-point socio-economic agenda, and the Philippine Development Plan. So, maayo ni siya no, mga kaistorya nga balita kay base diri sa akong ihatag yung reaction ni paliton or mukukuha gyud sila og kuhaon gini nga share ang kining NGCP mga kaistorya. So ato sang makita diri mga kaistorya no diri sa iyahang kining criteria sa Maharlika Wealth Fund kung asa ni siya makita no ang iyahang masama ning company type state owned so gikan gini sa estado no diri sa atong panggobyerno nya industry fund management nya founded July bago pa mga kaistorya ni adto pang July 18, 2023 nya ang founder ani mga kaistorya mao si BBM ni atong 19th Congress no mga kaistorya diri sa Pilipinas na imutang ang headquarters. So mao ni siya kaistorya no dako gini siya budget pod mga kaistorya kay niabot ni siya og 2.26 billion US dollar mga kaistorya. Kangilngig ani mga kaistorya asa ni mga kwartaha og mga hibong kita mga kaistorya. Kini siya mga kaistorya di gini siya ingon nga ako lang ni naa gini siya sa ma-record gini siya mga istorya no dinhi sa Wikipedia Google. Di man siya ingon nga buhat-buhat rin ni mga kaistorya. Nahibutang mo gini. Budget ni siya nga Maharlika Philippines no.
ug asa ni siya gikan ning mga kwartaha mga kaistorya kini si BBM nga nganong naay gitawag og Maharlika Wealth Fund. Kana siya mga kaistorya, questionable pa na kaistorya no. Unya kini sang NGCP mga kaistorya, ako sa ning ihatag diha kaninyo kung unsay pasabot ining National Grid Corporation of the Philippines. Ang giingon diri mga kaistorya, the National Grid Corporation of the Philippines is a privately owned corporation that was established on January 15, 2009 through the Republic Act 9511. It is a consortium of three corporations, namely Monteoro Grid Resources Corporation, Calaca High Powered Corporation, and the State Grid Corporation of China. So base sa balita mga kaistorya, kung nakadungog mo sa mga media outlet nagaingon sab no nga ang NGCP gipamunuan na kuno ni siya sa China gikuno mi nagtag-iya ni mga kaistorya. Mo siguro nga kuhaon gini siya sa NGCP kay nasuta siguro nakita ni BBM ug sa panggobyerno nakita nila nga ang China na hinuon may nagdanon ining negosyo nya kining kuryente. So nakita nila mga kaistorya nga ila gini siyang paliton mapadong gini siya mga kaistorya kay kining naami gini gibalita ni mga kaistorya. So ako ihatag diya kaninyo no ang kining nasa UNTV mga kaistorya, kining akong ihatag yung reaction atong paminaw mga kaistorya. Because then through this we would be able to achieve more reliable and more secure as well as affordable supply of electricity. Naniniwala ang Administrasyong Marcos na sa pamamagitan ng paglalagak ng pamumuhunan sa transmission sector, mapapababa ang singil sa kuryente. Isa ito sa mga dahilan na kaya pumasok sa kasunduan ang Maharlika Investment Corporation o MIC sa Synergy Grid and Development Philippines o SGP upang bilhin ang 20% stake ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP na nagkakahalaga ng 19.7 billion pesos. Dahil dito may 2 board seats na makukuha ang MIC sa NGCP. Ito ang kauna-unahang investment ng MIC. Ang SGP ay may 40% effective ownership interest sa NGCP, samantalang nananatiling may 40% stake naman ang kontrobersyal na State Grid Corporation of China o SGCC. So mo na siya mga kaistorya no, nakita ginato no, gipahibaw gyud sa pamahalaan o speaker usab ni Bongbong Marcos nga pakinabangan gini siya mga kaistorya aron sab kuno mo gamay gid kuno ang atong bayronon kay paliton kuano nam gid lang kuaon nam gid share ani mga kaistorya ila mo invest man gid ang Maharlika Wealth Fund ani mga kaistorya. So good news kayo ni mga kaistorya kung mahitabo ni ato ning iyampo usab kay dako-dako gid siyang project nga kuha sa presidente Bongbong Marcos nga ila gini siyang kuhaon nga kining share pinagi sa kining Maharlika Wealth Fund nga investment mga kaistorya. So kini mga kaistorya no, maayo jud kay ni. So atong tiwason ning reaction mga kaistorya. Ayon kay MIC President and CEO Rafael Consing Jr., malaking bagay ang presensya ng gobyerno sa NGCP dahil makikita ng husto ang operasyon nito at maisusulong ang mga proyekto na magbibigay daan para mapababa ang halaga ng kuryente. So tiaw mo na kaistorya no? Dako jud kay lagi impact mga kaistorya kung ang gobyerno lagi mo part no kuha ni gid ani kay ang kining GCP mao gini tanang source gid gikan diri sa Tua Bisan Luzon, Visayas, Mindanao mao kini si kuhaanan mga kaistorya. Tulo to sa no ka grid type mga kaistorya no atong gipakita diha kanina ganiha mga kaistorya nga diin sila gid nag-supply ni tanan mga kaistorya kining sa ato diri sa Cebu ang Biko nya diri sa Lapu-Lapu ang Miko tanan mga kaistorya unsa pa na nga Iko diha mga kaistorya ang NGCP may kuhaanan na mga kaistorya nya sa atong gibalit sa atong nakita mga kaistorya nga ang China man day kunoy nag-manage ani mga kaistorya sila man day manag-iya di kuno ani so nahitabo ani dako gid siya og impact no kakayuhan ni sa tanan mga kaistorya ug matinuod ni good news kay ni mga kaistorya hinaota mga kaistorya no nga tabangan tani sa uban magampo ta nga makuan kay dako gini siya og tabang mga kaistorya kay mugamay-gamay magid ang atong bayronon ani kung matinuod ni kaistorya base sa report no sa UNTV. So hinaot mga kaistorya og sa sunod na to nga vlog kung gusto mo padayon o makita pa mo subscribe po sa akong YouTube channel mga kaistorya mao ang Kaistorya TV unya kung namoy mga pangutana o sa suggestion pwede ka mo comment sa section sa YouTube na ko nga channel
og dinhi sa Facebook, no, akong Facebook page sa Brian Inihaw, Kaistorya TV. Mga kaistorya, salamat sa mga suporta mga kaistorya, o good news kanatong tanan.